ang atong isgutan bahin sa pagprosesyon nato sa mga santos. So ni Biyernes Santo, prosesyon. So na atong imahe ni Kristo. Dayon na ay mga santos kauban. Ang makikson naton di Katoliko mo sila nga nganong naghimo mo ribulto nga gidili mo na sa Biblia. Mga dagat na makikson ang wala ribulto. Ang atong tubagaan na kinahanglan nga masabtan nato unsa ang giingon gisugo sa Dios bahin sa ribulto. Atong tan-awon pag-ayog bahin ana. Anong kitang Katoliko natin ribulto, tingi prosesyon pa gyud nato panahon sa Biyernes Santo. Mahitabo na kan Biyernes Santo. Kaya natin prosesyon ng pasabtan nato nga mo ni hinungdan ngano na ata. Atong tan-awon pag-ayo kanang giingon nga gidili ang paghimo og ribulto. So, mo may gamiton sa atong mga kaigsunan nga dili wala sa ribulto. Yung sila nga sumala sa Exodo Kapitulo 20. Muna siya. Sugdan nato sa versikulo 1. Ang Diyos mingon, ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin ka muna ulipon. Ayaw pagbaton og laing Diyos. So tinaw kay siya. Ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Yun sa versikulo 4. Ayaw pagbuhat og Diyos. Karon sa maning Diyos. Ipatinaw pod ni Apostol Pablo. Ingon siya nga diri sa 1 Korinto Kapitulo 8 versikulo 4. So mo niyang gingon. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. So ang atong pangutana, kana ba natong giprosesyon nga ang imahe ni Kristo tinuod pa? Una si Kristo na pagkamatay. Kana ba mga santos nga nagsunod nga giprosesyon tinuod ba na sila? Tinuod na ah. Tao na sila kasama nato, nauna na sila nato. Og kanang gitawag nato sila bayani sa pagtuo, mga santos tungod kay nagpakamatay sila tungod sa atuang relihiyon. Kay kung wala na nila imo ang pagsakripisyo, posible dili makabot sa atuang relihiyon. Kana sila pulos tinuod. So tinaw nga yun ni Kristo, niingon ni San Pablo nga nasa nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresenta butang nga dili ito manay Diyos. Dili sumpay siya nasayod kita nga usa lamang ang Diyos. Muna atong pagtuo sa simbahang Katoliko nga usa ra ang Diyos. O wala tay Diyos. Unsa man ang Diyos yun? Tinaw man na diri sa Biblia. Muna Diyos nga ila pong giprosesyon. Mga kung magkanong mga gidili na kay gidili pag prosesyon ana. Tinuod na siya pero Diyos to. Dili kanang ato ang mga imahen mga balaan nga larawan. Muna na diri sa 1 Hari Kapitulo 11 versikulo 33. Muna gingon. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo og nagsimba siya kang Astarot, ang diyosa sa taga Sidon. So na sila Diyos. Kasi ngalan si Astarot, babae ng diyosa dito sa Sidon. Kang Kamos ang Diyos sa Moab. Sa lugar sa Moab naman sa Israel lapit. Pwede man ning maadto nato ning lugar. Na sila Diyos niya to, ang Diyos nila si Kamos. O kang Mulok ang Diyos sa mga Amonihanon. So na ay mga Diyos ni adto. Kana mga Diyos, ngunay gingon sa Ginoo nga ayaw mo paghimog larawan ana nga atong mabasa sa Exodo Kapitulo 20. Nga ningon siya nga ayaw pagbuhat og Diyos o larawan. Larawan sa mga Diyos. Kaya gibuhatan ko nila ni ribulto. Ila pong prosesyon. Kung ang Ginoo nga ayaw buhatan na. Din siya nga ayaw pagyukbo sa bisan unsa Diyos og nimog simba niini. Wala tayo mo ana. Kinsa man atong giprosesyon mga santos. Dili Diyos. Og wala itudlo sa simbahan nga kanang santos nga atong giprosesyon na himong Diyos. Kana sila mga tao nga sama nato nga namartir tungod sa atong pagtulunan sa simbahan kay ni atong panahon na gilutos man ang simbahan.
Mao nga ipatay sila. Kung atong gobyerno natay hero, natay Rizal, mo sabi sa pagtuo. Sila ang mga balaan. O tungod kay si Kristo naging man, kung mamatay ka tungod sa pagtuo nato sa simbahan mo ng diretso taglangit. Na nasa Ebanghelyo sa Mateo Kapitulo 5. Sa mga nata ni anak mo nang atong prosesyon, dili ba sa Biblia? Wala. Ngano? Si Josue, sa dihang nagprosesyon sila, na ay imahin. Nga naman, kay ang Diyos, Diyod, nagsugo pagbuhat og larawan. Wala ni sa uban. Kita na ha. Kay mo man igiswa sa Biblia. Mo man ato basahon sa Exodo, Kapitulo 25. Ang mga tanag, gidili bang larawan? Ang gidili, Diyos. Ipabuhat bang larawan? Ang Diyos nagsugo nga, buhatan og larawan. Ang balaan. Asa mabasa? Exodo, Kapitulo 25, versikulo 17 ngadto 22 manay gisulat. Paghimog takob nga lunsayng bulawan, 110 ka sentimetros ang itas-on ini ug 66 ka sentimetros ang ilapdon. Sa isig katumoy sa takob sa kahon, paghimog duha ka anghel nga bulawan. So ribulto. So na ribulto. Kasi nagsugo ang Dios. Kasi gisugo si Moses. Gidili bang larawan? Ang Diyos gidili. Pero ang larawan sa bala pabuhat. Kinahanglan nga ang mga anghel nga ribulto magbukad sa ilang mga pako aron hipandungan sa ilang pako ang takob, magatabang sila nga magtan-aw sa takob. Isulod ang sudlanan ang duha ka papan nga bato nga tigpahinumdum nga tago kanimo ug tabo ni ang sudlanan. Atong hunduman nga kaning giskutan di nga sudlanan sa kasabutan mo ni di prosesyon ni Josue. Unsay naa dire mga ribulto. So bawal ba dili? Giprosesyon man ni Josue. Diningon pag ang Diyos, makikita ko kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka anghel nga naa sa ibabaw sa sudanan. Ihatag ko kanimo ang tanan ko mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So nadire sa Exodo Kapitulo 25 versikulo 7-22 nga ang Diyos nagsugo sa pagbuhat og ribulto. Og sumala sa atong ibasa sa Josue, si Josue nagprosesyon sila na ang ribulto sa anghel. So mo nga, kung nagprosesyon tanaan ng mga santos, bayani sa itong pagtuo, wala gidili sa Biblia. Unang, angay na itong mga sabtan, labi na itong mga kita mga Katoliko. It's importante kaya na nato. Old Testament na siya. Old Testament na siya. Nga kuan. Mo nga, inana siya ang itong mga pagtulungan. So natin na kang mabasa nga, ang Diyos gidili yun. Wala po taana. Kana si Astarot, si Baal, wala taana. Ang ato mga santos. Pero kanang santos, nahimo ba ng Diyos? Wala. Tao na siya. Pero na mas pinadaya, Kapitulo 5, versikulo 9, nga, tuwa sila sa langit nag-ampo. Manawin nga, ampo mo kami. Diyos ba na siya? Dili, tao ra. Lama ka, nag-ampo mo sila, di. Magpatabaw tayo, ampo mo kami. Nag-ampo mo sila sa Diyos. Tawa sila dito. Muna nga itong iprosesyon sila, pag sa ulog na to sa Binisanto, kay nga no, kaning mga tawhana mo ni bayani nato nga, nagpakamatay sila tungod sa ato ang pagtulunan sa atong relihiyon nang naataan na.